Atong kumpare. Di man di ka giga, pre. Di bumaunta nimo nganong ga kuan-kuan nga gutom ni kayo, hapon na kayo. Nalibang ra ko dato. Libang Kaya mo gituma. Wala ka tas balay, mangaon ta. Unsay mga Ay, mangaon. Kapuya ning obrahan eh. Muntay, laing obrahan eh. Ay, di ay. Birthday man din ni paring Undoy ron. At tuon ako si Butsoy. Paring Butsoy de. At tuon ako kay. Humpira mi. To. Ara ka dia, pre. Oy, Pre, pre, pre. Sabi ato, pre. kanang wa kay obra? Ubra si kuan ko. Kwarto kwarto di si kuan. Manok. Di niya. Niya man ka. May ato ni. Ang birthday ta. Ah, may birthday. Kinsa ang birthday ron? Paring Undoy, nalimot ka katong kuan. No. Susoy, palimot-limot ka. Ato ta. Bili na imo oy. Sira Wa man na dia. Oh, mo ilis. Asos, okay ra oy. Wa oy, bukid man gyapon to. Porte tong bukira. Okay ra man ka nimo. Ta. Sus. Ta. Lami kimbaboy ron, pre. Uy. Agaro. Matay. Naay makikita rin duha mo. Nakatlakad niya. Layo beto kay tong migo nga si paring Undoy niya. May tong hagaro na goro nato si Balbonay. Si Balbonay to kay goro na. Uy, kay magiara man nato iyang balay sa atong agianan. Nya, may to siya kay makatultul pud siya sa balay ni paring Undoy. Sige, ato siya nga ato nga. Kay mahito siya kay Sweeto. Matay pangaon man. Bunga sa kakao dili niya. Ano bunga ginoo? Nangalaya oh. Matay birthday yan. Kadaghana ginoo. Madami. Wa man po nako mahawan ni jud. Daghana nangalaya. Pangaon sa sapat. Ube ning katawa ni paring Balbon, murag naa siya dire. Mao ni, mao lagi ni dire oh. Kay kakawan man gini niya dire. Yaha may sakop dire. Oh, nangalaya. Luya yung taong pare. Nangalaya may taon ni uban niya bunga. Dami siya dire. Abuan dire nga. Patay. Oh. Pre! Pre Balbon! Mangumbi na ta! Ay, focus ka kay mauwaw ta. Pre! Wala sa layo-layo. Ako meron mga kumpare. Oh! Purog na yung tubag, pre. Ana lagi dire pare Balbon. Dili klaro kayo. Pre! Pre! Oh! Yeah, wala mo. Ano niya kanina Sura ka dito. Kakawan kay matagi pangaon sa mga sapat o pagkadaghanan ngaya ginaon. Kaluoy. Yung taong pre, nga nung nagsudsod man yung taong kaaning negosyohan eh. Pagkadaghanan kami oy. Hindi kayo ni pre. Pero naay tay adtuon pre, hindi ta ni Mark. Asam ta pre? Ako ni kumbira nito. Katubang pare na to. Kasi, paring Mangaan ka na to. si Undoy. Undoy. Ang birthday pare ning Undoy. Adtuon Tayo tayo man lagi no. Nagana ang tani din sa pata, pre! Nagana din sapat diri pre. Ay pre mao ni ning nga. Matay ning mong kakao ni pre. Kami naghana ako. Mao lagi pre. Kita mo Mao gyud. Pre. Nag-message ba ginako si paring Undoy na patuon ka. Kay kay bawo magito siyang ulaw nun ka. Pugson di kuno ka namo. Bisig di ka mo kuya. Matay pre, kanang kumbira pre. Di gid ko moadto pre kay matay. Mauwaw gid ko pre. Ano nga nana man po na imong batasan. Paano masabi? Bitaw ni pare ni Gilindunga kay aron di ko ka muuwaw ba kay magkuyog man tani. Matay mauwaw gid ko daghan ang tao gyud ron. Mo adto tara gi. Kuta adto. Ah sige, marespetar na lang no. Sige, tu ako na. Kumpare gud, kumpare gud nato. Sa sa taon. Eh. Ingaw gid sa pare ron ato maabot. Ubog gitaron pre. Oo. Na may handa na. Oh, Nya kita mo di plastic. wa lagi kay wa ko ka diri ra man ko sa kong umuhan. Pre, wa bagi kay plano magdalag plastic. Sus, wag mo kay idea nganong naa ni purpose ani. Sus, pre. Plastic na ko, pre. Ya, na may plastic. Wa, wa, wa. Grabe, kung kumpare. Wa, wa may plastic. Wa. Sus, pre, ako, pre. Musibog og kumpare kay tulo gini ka buok. Wa gini gisulod re kay Maayo ni Ada, maayo ni. kun-un ta ni Russo ang plastic sa baboy, pre. Kana. Lami ah, sa baboy ni kumpare ron. Pre, ira ko ni. Grabe lagi na ira ni. Ay lamog ka balaka kay. Kauwi naman ta ni ro bahalag. Klaro kay na yung lugar diri ni pare. Ako lang ging agbatahon ko. Mao gyud. Grabe, yung taong layuan eh. Ay lagi. Matay, maulaw gid ko ani, pre. Tungko sa mo, tungko sa. Oh, mamahoy ta diri, mamahoy. Pilipin ka kuya. Lagi ko tas kay ni. Dili ko kumpare. Patil bukira ko niyang puy-an noon ang kunos tumoy buntod noon. Purti gipong kapuya, unyag. Abot na to dito ron, daghan kay tao. Okay ra nimo nga murag ulaw nun ba ka. Mao lagi, mauwaw gid ko mukaon sa daghang tao. Su, lang nimo, di gi ka madaan nag dagkag tao gyud. Mao. Oh, sige. Lagod ang kumpare. Unsa? Kumpare. Ba? Punta na eh. Kalami anang baboy. Isusugan ron. Palbak mo ang. Biasa mo. Kundi ni. Ay, pre, champa, pre. Uy, tao. Uy, tao. Oh, matay kaon. Ay, hinuka din yung lamisa. Tutor mo ko kayo. Mga Nguya lagi ko Matay, grabe na ginakong gutoma, pre. Gutom na kayo. Wa gi magpakita si Pre Undoy. Pre, lami kay hinukad pre unya. Unsa ang mga musuod ta di gwa. Mata na ili ng mga tao di. Maulagi po. Matay gi. Kaminosan gini siya na to. Lugar. Agpa kung kuha to imbita ba siya nato. Ato ba si birthday niya. Sa man yung diyan man siya ron. Wagi klaro gyud. Nya og makita na to saan na to siya. Ada, patio na lang karon ng kumpariya. Ay, kawa di po no. Gutom na kayo, oh. Mga 2:00 naman siguro. Bitaw ko tayo nagkaminos gid siya nato gyud. Giimbitar imbitar pa tayo niya wa di ta pa na pag-abot sila. Grabe. Wala pa kan ah. Kay wala man po siya siya kita. Ano siya kanon na to gurot niya kanon. Niya sunan. Eh mga ko ang kaon. Mga tahon kay siya. Kulata gyud. Mao na gid akong desisyon. Sus, Tahon niya, uli ta. Uli lang ta. Ta dire gipagutom. Lamto kay plastic dire. Pare dito kumpare. Di man di ka giga pre. Di bumaunta nimo nganong ga kuan-kuan nga gutom may kayo hapon na kayo. Nalibang ra ko dato. Nalibang. Kaya mo gutoma. Malakat ang balay, mga unta. Unsay mga Hay mangaon. Ikaw among kanon. So what's up mga kaidol? Shout out data karon no. May nagpa-shout out dire. Shout out de kay Cardo Dalisay from Winaswasan. O kay Parin Carl Melga, shout out sa iyo pre. Og sa kay Marlon Mag-alasin Pasigna, shout out sa Nimo Migo. Og kay Sumbilon Consirman, shout out sa iyo pare. Og sa ka John Wall Pigarido, shout out from Pangasinan. Kay Loe Lumayno sa nag-birthday karon nga adlaw sa among kuan. Gipangumbirahan dai nagkuha ra mi diri og content. Og daghan salamat sa inyong suporta. Hinaot nga suportahan nyo ang Tauma Biners. Og sa iyang uyab dai no? Isabel. Si Sabel Lumayno kay padong na nas kiminyon. Kaon po tag baboy ni. Wedding, happy wedding advance. Thank you.